Agriculture Magazine, Monthly Agriculture Magazine. Na headline, no? Cover story. To God be the glory. Ang title sa article nga gisulat sa usa ka internationally recognized and multi-awarded journalist, ex-seminarian finds success in farming as an enterprise. Yes, I am a former seminarian. Pero ang gihimo nako nga misyon sa kinabuhi, nagpadayon. Gihatag nga misyon sa Ginoo, nagpadayon dili lang sa religious nga bahin sa pagkinabuhi, kundi sa media ug karon sa farming. Salamat kaayo ni ining maong oportunidad nga mabutang sa cover story sa Agriculture Magazine. Lipay kay ko. Lipay pod akong mama ug papa nga mga agriculturist, si Julian Albores, ang akong amahan, akong mentor, o ang akong mama si Myrna Albores, ang akong inahan, ang akong pong mentor sa agriculture. I'm speaking about mentorship tungod kay ang pagpanguma kailangan ta og mentor. Although kahibalo na ta sa daghan nga mga aspect sa panguma, pero para sa kuha na wala gyud ko'y hands-on experience kayo sa una sa farming, kailangan ko og mentor. I'd like to recognize also my mentors sa online, sa YouTube, sa agriculture, agribusiness, how it works kay Direk Buddy. Mayong buntag, magandang buhay. And after the mentorship, kailangang start small. Para sa kuha, ang pag-venture sa project, especially sa mga baka, ayan, start small. Kay para, ditingog akong baka, kay para dili pod dako ang inatawag nato nga kagulanan kung pananglitan doon ay failure. And of course, the third is build a team. There is a farm na ay full-time nga tulo ka worker og naapoy on call. Kay ginatan-aw nato ang farming as an enterprise. Mao gani ni butang diri, ex-seminarian finds success in farming as an enterprise. Dili lang tan-aw nat wala lang nako gitan-aw ang farming nga kanang basta lang kakuhaan sa pagkaon, kundi as a business enterprise, business nga maghatag og kayuhan para sa akong pamilya, para sa kuha ug para sa katilingban. Of course, naka-generate pud ta og employment og labaw sa tanan ang atong mga produce diri sa farm, labi na ang organic fertilizer, ang cherished vermicast, nakatabang pod sa kinaayahan. To God be the glory. Salamat kaayo Agriculture Magazine. Labi na kang Henry Tasio nga nabutang ta sa cover story. Maayong buntag. I will see you next time.